Good afternoon guys. So naataron sa tubod ba akong atong i-surprise si Ma'am Pani sa iyang ika-64th birthday karong adlaw ug kining tanan gikan sa iyang anak nga naa sa laing lugar ug hope maganahan ra siya ug ma-surprise sa mga gipanghatag sa iyang anak karong adlaw. Let's go guys. Happy birthday Mama Pani. Wish namo na good health ka permi ug daghan pang mga katuigan na makabot sa imong kinabuhi. Amping ka kanunay maalam ni dire sa imong mga anak permi. Love ka namo sa imong mga apo ug sa mga bana ug asawa sa imong mga anak. We love you always and forever. Hope mawalan na ning COVID para makauli na nako o makis o mahal ikaw ma. Salamat sa pagatiman o pagpalangga sa akong mga anak. I love you. Hapit na. Muli mo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Padala. Then, unsa imong wish sa imong birthday, ma'am? Akong wish, makakita mo ba akong Paris?
Akong wish ka na makakita ko na dako-dako ba? Pareha na. Agoy, itaw komedya. Dalang tinuod. Foreigner na dapat. Anang po rin nga, ayaw po naluyap. Agoy, salamat sa tanan. Wala ko nagulang, wala ko. Ina ni Kalipay, salamat kayo, mga anak. Mga anak o Mga apo. mga apo. Mga apo, pag... Anya, sige. Sige. Day, salamat sa tanan nga kaayuhan mintras pinay ko na. Mangilat na tahan ng tanong. Mintras buhi pa ko. Dito. Makakita pag umuna ko uli ang ninyo. Okay, Ginoo ko Diyos. Sige, salamat naman sa Sige. tanan. Happy birthday, Ma'am Pani. Happy birthday po. Happy birthday sa